lang lagi palisiga si Magtanyo ka. Hello. Ay, naigi. Usab da ay miss. Naigi Di makita. usab. Mao man ta niya kung giingon ni Miss ay makita ay. nindot kaayo ni oh. Wala. Sara unta nindot kaayo na suga din na nindot kaayo na magbulyot-bulyot Tan New Town. Nindot ito kung gising ka nila, no? Nindot ni dining ilahan. Mactan al fresco. Wala lagi basiga. Ang ako namang mata ni siga. Okay, naigi ayo lagi kinadaot lagi tubig lagi. Nindot kay ni ninyo di ba? Nindot ni daw yes. Wala na ay 7-Eleven. Wala na sila chat time ni milk tea. Ayan, milk tea. Sa asa ba tong milk tea? Ano chat Dira? time. Kani? Dili, kari diri Kare? Diri sa right. That's like Starbucks. Starbucks? Clip. Robinsons. Haymart. Nindot kay ni dinhi oy very classy kaadyo. That's the shrine. Mactan Shrine. Agoy ang truck. Hala, naaras lapu-lapu. Oh. This is the Mactan Shrine. We are in Mactan Shrine.
Naarang akong uyab, oh. Ang ako ang ex-uyab, nara, oh. What? Sila Lapu-Lapu. Kinsa ganitong kaaway ni Lapu-Lapu? Si Magellan? Ito aring tanawon ang history of Lapu-Lapu. Yan. Ayan. Lahit man to sa una, oy. Ang Mactan Shrine, daghan mang mga garden o kanang mga trees. Ayan. Uli nami. Thank you so much for watching my Mactan Shrine vlog. Thank you so much sa inyong suporta. See you next time on my next vlog. The next day. May moto na meron sa motor. Mga 2 minitita sa Gaisano. Yes, sa Gaisano, Bradford. Nagmotor minitita.